Managsuon kansang negosyo mao ang pagbuhat og mga magazine sa armas na sikop sa mga operatiba sa Criminal Investigation and Detection Group didto sa Danao City pasado alas 3 kagahapon sa hapon. Pinasikat sa search warrant nga gi-issue ni Judge Teresita Galanida sa RTC Branch 56 sa Mandaue City na sikop si Ronito Pasana, 41 anyos, nga iladong tigdama og mga magazine sa armas sa Barangay Tabok sa Dakbayan sa Danao. Kuyog ni Ronito nga gidakop sa CIDG 7 mao ang iyang maguwang nga si Tomas Pasana. Matod sa Regional Chief sa CIDG 7, tulo ka tuig na sa maong illegal nga operasyon si Pasana ug usa sila sa mga dagkong manufacturer og magazine sa maong syudad. Apan si Ronito miingon nga bag-o lang siya niining maong negosyo. Nakuha gikan kanila ang di mo menos 30,000 pesos nga kantidad sa mga magazine, tulo ka mga armas, mga buhing bala ug mga himan sa pagbuhat og magazine. They were caught on the act na they were caught flat-footed pagsuot sa atong mga tao. Murag short magita may narasabalay kay mahalin ang tag sa kapo. Lalaking call center agent gireklamo sa iyang hinigugma human matud pa nagdala-dala og armas. Mihimakapsad sa pasangil ang dinakpan nga iyang giharas ang iyang uyab. Julie Tainar, Sugin Limi. Miresponde ang mga sakop sa Special Weapons and Tactics kun SWAT dinhi sa Barangay Mabulo pasado alas 10 kagabi human sila makadawat og taho nga dunay call center agent nga nagdala og armas. Mga to, armas? Kamay nakitaan, wala masiguro no. Uyo mo eh. Gireklamo si John Carlo Villamil, 22 anyos sa iyang uyab nga matud pa dunay dalang armas. Apan imbis ang call center agent mo ay mikawas, ang amahan ni ini mo ay niatubang sa otoridad nga mi-explicar sa mga sakop sa SWAT. Human sa taas-taas nga negosasyon, Papa. hingpit na nga miuban sa kapulisan ang gireklamo nga call center agent. Suway kining gikuhaan og pamahayag on cam sa mga tigbalita apan Sir? Let's go, boss. Dinoto, sir? Sir, dinoto nga lang. dihang nagihinabi si Villamil sa kapulisan uban ang mga sakop sa media off-cam, ni pasabot kini nga wala siya dalang armas. Iya sam gihimakak ang pasangil nga iyang giharas ang iyang uyab. Nagdumili usab sa paghatag sa iyang pamahayag ang reklamong babae ug gitugyan na lang kini ngadto sa kapulisan. Yung victim ug suspect no, doon na sila relasyon before. Unya comes to the point nga makigbuwag na ning victim ba na di man musudot ning suspect bali. Simple dugay na ni sa uyab, nakatuyas ko sa uyab. Julie Tainar, News 5. Guilty. Mao kini ang hukom sa husgado sa kasong libel nga gipasaka sa kolumnista nga si Leo Lastimosa. Ang kaso gipasaka ni kanhi Gobernador Gwen Garcia tungod sa giingon nga sunod-sunod nga pagdaot sa kanhi Gobernador sa iyang kolom sa usa ka pamantalahan. Ang hukom ni Judge Rafael Irastorza sa RTC Branch 14 nagpahamtang kang Lastimosa og silot nga 2 bilyon pesos nga damages og 6,000 pesos nga administrative fine. Usa sa mga nakita ang rason sa huwes sa paghukom mao nga bisag og nagatubang na og kaso sa korte nagsige gyapon kini og daot ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. Si Lastimosa musangat og motion for reconsideration batok sa gipakadaog nga hukom. Dadakpan sa bantay dagat ang usa ka truck nga dunay karga nga mga samo ug lusay sa dagat nga ibaligya unta ngadto sa nasod sa China. Nadakpan usab sa Penro ang usa ka truck di karga nga nanghakot og bus sa dagat gikan sa Medellin ug Bugo. Dennis Tanok, Sugin Limi. Gikustudiya karon sa Penro kon Provincial Environment and Natural Resources Office kining tulo ka mga truck nga gikargahan og sisan kon bus nga gikan sa dagat. Matod ni Loy Anthony Madrigal, ang Chief Security sa Kapitolyo, nga way permit ang mao mga truck nga nangargag bus sa dihang ilaning gisita niadtong niaging gabii. Giingong naaktuhan sa grupo nilang Madrigal ang pagpangarga og bus nga gituang gikan sa kabaybayunan sa lungsod sa Medellin og Dakbayan sa Bugo. Gisakay ang mga bus pinaagi sa bote, pasakan og kasong pagpangawat og minerales ang tag-iya sa maong mga truck. Very rampant. Gani makita mo gani nimo dito ang mga kini nga bote kanang mga sakyanan bitaw sa dagat nga mo ilang kargahan and then human ibutang nila sa seashore. Find out na mo nga labi na diri sa Medellin
ang mga nanag-iya ni narapos palibot niya adto mo palit sa ilaha. Laing nasakmit sa Kapitolyo mao kining usa ka truck nga dunay kargang sagbot gikan sa dagat sama sa samo ug lusay. Matod sa pangu sa bantay dagat sa lalawigan nga si retired Captain Romeo Tapayan, ilang na-intercept ang truck sa dakbayan sa Danao mga alas 11 kagabi. Nagtuo sila nga isda ang karga apan nasuta nga mga sagbot di ay sa dagat. Suma sa Provincial Fisheries Law, gidili ang pagtransport niini. Giingong dadoon sa nasod nga China ang mga lusay ug samo aron himuon nga usa sa mga sagol sa paghimo og plastik. Pabayron kinig 3,000 nga danyo sa administratiba ug tag usa ka libo matag kilo sa nasakmit ka kontrabando. Fishery Law, nakabutang man nga ang mga samo di na pwede na tangtangon dito sa dagat. Medyo book up din ni siya muna nga we want also to protect yung mga isdang mga gagmay bitaw nga tuwa sa ilawom sa lusay. Mumlik pinudayan ng sa danggit, no? Dennis Tanok, News 5. Gibisita sa News 5 karong hapon ang buhatan sa Bureau of Customs Port of Cebu apan nagpabiling normal ang operations dinhi bisan nga ugmang adlaw na lang kutob ang deadline sa ilang pagpabilin sa buhatan. Ang kasamtangang buhatan sa customs gipanag-iya sa Cebu Port Authority ug hingpit naning bawion hubad ang dulan tulo ka tuig nga extension. Kutob ug mga adlaw na lang ang customs ug sugda na kini paggamit sa CPA karong Setyembre 1. Lakip nga gamiton sa CPA ang parking area nga mahimuong extension sa container yard sa pier. Matud sa mga nahinabing empleyado sa customs nga walay mando gikan sa kadagkuan bahin sa pagpahawa kanila. Nagdumili sab sa paghatag og pamahayag si District Collector Edward de la Cuesta bahin sa maong isyu. Mi-file og petisyon for exclusion sa listahan sa mga butante sa barangay elections ang pipila ka mga opisyalis sa barangay Pasil ug Sinsin sa dakbayan sa Sugbo. Buot nila nga matangtang sa listahan ang di mo minus 400 katao. Matod ni Attorney Jade Ponce, ang legal counsel sa mga opisyalis nga ilang nasuta nga halos tanang barangay sa dakbayan dunay mga nagparehistro nga wala magpuyo sa barangay. Nang hinaot ang maong mga opisyal nga makabato na og sistema ang COMELEC nga daling makibaw nga ang dili lehitimo ang usa ka rehistrante. Secondly, when you allow influx of people who are not actual residents, it's going to dissipate, diminish our meager resources. Kanta nga in English mooy nakadaog sa 11 higayon sa bangga sa komposisyon sa mga awit alang kay Senyor Santo Niño. Ang kanta hinimo usab sa usa ka mga inilang composer. Sugin ni Ryan Sorote. I come, I pray, I kneel before your holiness. Let me worship you, let me praise you, let me give you all my heart. I sing, sa 11 higayon, sul sa 7 ka tuig nga kasaysayan sa Huninyo, usa ka English nga kanta ang nakakuha sa kasing-kasing sa mga hurado. Kini mao ang I'll Always Turn to You nga gikompose ni Eugene Tan ug himo ng lyrics ni Tony Vicente Rocco. Ang mensahe ang pagsalig sa balang batang Jesus sa tanang higayon. and bless me every day. Whatever the problems we encounter every day, whatever things that we see every day, and if problems come, we should always turn to Santo Niño. Waving my hands in praise. Matugitan, mahog nga dinalian ang ilang paghimo sa mong kanta kauban sa mga mihatag kinabuhi ni ini nga sina Daryl Shane Myong, Wilson Po o Benji Layos nga mas naila sa pangang Puni Sugbo Singers. The song and the lyrics just came to my mind. Probably it's just a gift. This song is a gift to all of us. It's not mine. This is not theirs, but it's a gift. Siguro amo lang ginauna nga dili ni para sa mga tao, para dili gihalad din mo para sa Senyor Santo Niño. I've given you all my heart. I've given you my hands. Make me your instrument. Sa kadaghan sa mga misalmot, 12 silang kamakanta ang nasulod sa Final 12.
Ang first prize nakuha nila Tan. Second prize sa kanta na Santo Niño, Gasa Alang Kanako ni Nino James Banyares. O ang third prize sa kanta nga Ania Ako ni Harold J. Toreno. Ang huninyo, kunhuni halad alang kang Senyor Santo Niño o sa katinuig nga kalihukan sa Basilica Minore del Santo Niño aron sa pagpalambo sa debosyon ngadto sa balang bata pinaagi sa musika. Ryan Sorote, News 5.